Silihan lang. Nasta kilo la 3 keling ka kasukian. Ya ampun. Welcome to Indah Shay channel. Assalamualaikum. Ayan, walit lang lumapit. Ay. Uy. Hello to aja na kato be good boy ko sana ako good girl na ko. Just be yourself and enjoy, okay? Ay kato amit ako. Yes. Mami tesep itu. Kami gak kapten kani ni. Alon ayang ko. NANI?! Hindi tayo lumengan. Lumengan magtuwa balian si ayang. Hey, ngaki kinog to. Gana. Aloy, dayang hindi ang kanep ko ba magilukibok dahil mo ko gana tabo ko. Amat na ba? Basta pinapa si Lalan. Oh, ito na maganda. Wow! Puto! Uy! Tiyan ko to si Kinong eh. Wait, kaya si Kinong. Ano yung be? Gana kita ng PIS. Nang pwede naman ulit natakap pa. Say ka. Bayan picture din. Ito. Picture din. Oh, sarap. Uy, linganin kakel. Pwede, kakatawan mo de. Kataan ko na de, takay lang. Pwede, katawan mo de. Mag-chat si Karo si Facebook si Pilin ako, MP. Si Pilin. Rinaldo. Kanukataan na teka. Kung hindi ko mag-aakal sa masine. Panak ito si Pilin. Ako, chat. Ito ka. Si Mem patunon yang. Ayun, ayun mga bata. Wala ko. Hello guys! Hi guys, Yari na ko sa mga lodi. Yari na ko ng paborito ko. Yari na mga bulate. Kita niyo ba pag taon na magkali na kamraya. Kung nakita ni masarap. Mga pulaki. Alam malingkat na pulaki na mo kita. Sa inyo yung mga ibaway. Sina kaintag. Sinihan ka di pa data. Nah, kani na kamraya kumawin kita na noon. Sarap sin mga piyo. Tinawagan na mas marana. Bede, silihan lang. Nasta kilo la 3 keling ka kasukian. Ya ampun. Ay. Indah na ito 3 keling. Ay, kilo la. Inuna yung vlog. Libre na ba ko? Wala 3 keling ni. Halo, naastagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Nabisi sampai tricycle, may kaya mga lodi. Kaya ni umalis. Indah, na kulay gamit tadi ko. Assalamualaikum. Hi! Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello, Daya. Kemana po to? Ingkit sin mga anak ko. Ay, ingkit sin mga anak ko. Ay, alam ko niya ako no ang paisya yan, anak ko. Ano? Aduh, Raya. Di ka pa kita tinggal. Yun na yan, lo. Kingay. Ya, sukan tricycle ini. Gata sayo kumain ko po to. Botang ano po. Asal sa ili, piwas na kinotek ko na po. Pagkadami, tag na pinagdami. Mama na bro. Hindi manigat kayong gay niya. Ingge ako. Ini ngobrol atas mana sih? Ay, ito next bangan tagi eh. Ano ada yang? Game siya magdaka. Aduh, hati ni kedayang. Aduh. Hi guys, welcome to my vlog. Hello, Ra. Kamusta? Ngayon ang biniyahe namin. Miss Yulin. Tingin ako ba? Agtawag ko nga lang pagkapen. Aduh, Jang. Yan yung ujang-ujang sila na baru. Tinaliw. Ang layo, Jang. Kapanan. Ikaw kuno na. Ikaw kuno na. Mamista sa rin ka. Aduh. Aduh. Nih, pasti mau aku na. Aduh, Kamila ako. Aduh, Kamila ako. Basag ko. Kalasak. Aduh. Tami. Aduh, tiway ko. Sung nena, dia nak kena turante kam deherlu na. Namun sirana. Sihek kalai selai saya. At tawag ko pa sila ng kuranin taksi inay. Panar kami kasi prank lang. Ano nga, uja-uja sila na ba? Uy! Hindi na kain. Dali na. Sumi.